Hi mga kapobre, it's me, the Organic Peace. Peace be with you sa mga kahit ko at saka katamsakir ko at sa mga nagtuwarer ko. Tuwarer ba na? Mga kapobre, mao na ang akong sumpay sa akong video gahapon. Kay katong video na ko nadali-dali man gyud to no. Nya. Ay sa pa napakustorya nimo ninyo makalimtan niya. Naglakaw ko kanang among gipuy-an adira akong trabahuan diha. O nya, lakawon ako padong didto. Padong asa na diha. So among gipuy-an 1 month ra mi diha na mi diha. Di sa kubingon na mong bayo, di sa kumanghambog na amo na. So kung makakita man gani ko ninyo nga nindot akong background, kana dili na ako. Ilahana. Listen mo mangangkon ta nga di ato, di ba? So it's me, the Organic Peace. Okay. Mao ni ang sumpay sa akong story gahapon nga wala mahuman mao nang nagmas basig natingala mo nganong gamas ko kay naglakaw baya sa ko. No my friend, no, I'm walking there. No, na. So, parahan kong taxi kaya sabi niya musakay ko kasi magkugsaba ko naglakaw. So, ang ako ging mga kuan adto gahapon mga kapobre. Ang sumpay gid ato hinuon, nagpasalamat ko sa Diyos nga ang akong gasa gyud sa Ginoo nga nag Happy Eastern. Kato lagi maulag ito nga akong nga iya akong gitagaan og surprise nga unsa ba surprise ba nga ko pobre nga nadawat lagi ko sa akong trabaho lagi nga si Jilina nga akong amiga sa tinuod na kana Jilina siya gyud kinaunhan na trabaho diha. So sa pamulabang sa mga kapobre kay moagi kog mga kabumbilan bomba chika boom nya mukuan naglakaw ra ko diri mga kapobre kay wa may lakawon ra man kanang si Jelina dito ang iyang ako amiga si Jelina kana si Jelina ngit-ngit ra mga kapobre ha ginahinay ko kay ngit-ngit mapandol niya tamoy kadaot no kada kong i-admit ka sa ospital mapandol ganya kuan ra ba ni diri ngit-ngit kay ba kumbaga sa ato pa ni mga kapobre nay abat nya diri wa may abat di sad siguro sa arabong abat oy di ba nirugaan wa kita sa unang panahon ba kay manunuhog ra man bisan kisay na ka experience yag manunuhog kanang manuhog og bagol ba sa una kong panahon nya batuhugon mi mama nako kay para makabaon nya makapalit og bugas manuhog mi i-deliver na mo among tinuhog managa mig sutoy sa atong sa gianan kay ngit-ngit man niya, mao man ila, mao jubi na sangkos tong hunang-hunang anay abat. Dagan, bilin pan chinilas. So, pagtakbo mo, maiwan pa ang chinilas, di ba? Ako, magtagalog sana ako, pero iba mo gud magdiskure kung Tagalog gud kay kanang dili makumplito ba? May na Bisaya na lang koy. Kamo mga Tagalog diya, pasensya na lang mo mga ding dong, mga aning, mga ading, okay ding. Kay sa mo pud nga Bisaya man kitang pure. Kini lagi gipanganak taga Cebu. Pag umangko nila Lapu-Lapu. So mga kapobre, kato si Jelina, ako usbuna si Jelina, ako to amiga. Siya joy giunag kuha ni Madam didto part-time. Pero ako dahil nag-introduce na ko pero wala lagi ko matakuntaki daan ni Madam dayon si Jelina ang hinihinay sa tagal mapandul tawa. Ya, si Jelina lagi ang gikontak ni Madam. So, siya ang nag-part-time dito niya. Pero napadyoy si Madam, gi-interview nga lain. So, ako, nag-extra ako dito. Usay si Jelina di makapunta ka nasa sila yung trabaho sa naman siya full-time po. Iya kong tawagon. So, ako ang makatrabaho pag di siya makapunta. So, ngayon mga kapobre, nagdesisyon naman si Madam niya, si Jelina, gipaubayan na lang. May mo na kanta pinapaubayan na lang niya sa akin. Ay! Ang buwang ko ba yun? Yan yung sinasabi. Pinaubaya ko na lang sa'yo. So,
So, nang mo lagi to mga kapobre, yan akong ipa pero wala pa ko sure no kay katugong higayon na gud napag-interview si Madam gud, so ako yung giampo sa Ginoo nga kanang mo lagi to akong giana kong kamot giris up nako you raise me up you raise me up so I can surround mo ba to kana bang you raise me up ba nga kanta. So gitaas gitaw na ko kung kamot ngay ko pasaylo sa mga Ginoo pa sa Ginoo kung unsa joy kuan ba mga kapobre ba. Alam mo katingalang ngit-ngit kay naglakaw lagi ko nya. Mo to mga kapobre ang sumpay nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga pag-ampo jud ako niya happy Easter jud to. Nya happy Easter jud tong panahon na niya. Atong nihaging kuan ba Semana Santa dahil Eastern. So nangay jud kog salamat sa Ginoo nga. Nangay jud ko niyag tabang ba nga giris akong kamot giana nako sa iyaha nga kung unsa man akong sala. Huwag tangan na taon ni akong gipas ang problema karon ay kay kalisod sa ako ang nadatnan nga pila lagi ka buwan way trabaho niya kana laging gaing-inga ka gatong dikanan mangayo watay kahatag dayon kay watay kwarta niya watay trabaho niya. Ang Pilipinas di ra ba ang akong kuan ba ya di ra ba jud na sila kasabot nga wala tay trabaho ang ila biya ginunahuna ana nga naagi tay trabaho nya naagi tay kwarta di bigin na sila kadawat nga wala ta. So depende ra po sa mga ginikanan na mo sabot na sa dili mo na giingon nga kanang kuan kanang mugawas mo sulod unsa man. Okay, lisod kayo ang Pilipinas kung ikaw ang wala kung ngayo nimo kay ikaw pay mahulog og dautan kung di ka muhatag. So mo na ako gimangayod ko sa Ginoo nga unta kanang kuan kanang tabangan ko ba kita lang kog trabaho. So mo to gipaubaya pinapaubaya na lang ni Jelina sa ako mo to nag-ampo jud ko sa Ginoo unta ako ang mapilian kay napabisig interview sad sa lain kay namay nagkuan niya namay gi-recommend sa lain sad niya ikatulog ko gyud sus pagkakuan nagpasalamat jud ko niya usasad dako sa kay kog utang ni ako amiga nga si Jelina dako kay kog utang kabubuton niya nga murag iya na lang gikuan ba nga niana siya nako isayo na lang yan kay Tagalog mas Jelina sayo na lang yan kasi alam ko wala kang trabaho nahirapan ka. Pasalamat din ako pero wala naman siyang masamang isip. Hindi kasi ako tipong tao nga sa pangharapan ng mga amo is magsipsip ka at dauton mo ang tao ano ba di man ko gudana pod. Pero ang ako manggunggihan nyo sa Ginoo nga tatagaan lang ta ko trabaho jud bang perminti ba kay ang sinuon na ako bisa pero ang trabaho lisod man good lisod kaayo nya motong kuan nalipay jud kog maayo dako kay ko pasalamat murag ang akong hunahuna karon medyo gani na anakuan ko mga kapobre na blooming sa kog gamay karon. ang naong na organic ba nya murag na kunkuan sa kuba nga di na kay ko naghihuna-huna sa watay trabaho ba pero ang ako na lang hunahuna karon mga kapobre nga 2 months wa jud ko kabayad sa akong balay sa loan sa Pilipinas ambot di ba katong maembargo sa kuan ba sa kanang subdivision man to siya nya wala ta kabaw kung wala ko kabalo maembargo ba to kay na pending duha ko kabuan mao ra ko binahuna karon nga duha ko kabuan ko kabayad muhog mga 46,000 asam ko mangita ana pero sa katapusan makasweldo ko pohon tagaan man jud kog sweldo makabayad ko pero mao di karon nagpanguan jud ko ba nang huam jud ko ba sa mga amiga gud nako si Jelina wala man puy kwarta naglisod pud wala jud way choice no chance English. So mga kapobre mo to mga kapobre ang akong problema nasudbad jud nga nako jud trabaho in town Luis Ginoo. So pasalamat jud ko sa Ginoo nga na ako'y giblisingan sa akong pagampo. Mo na giingon mga kapobre, dili giday ta magpawala sa paglaom ug usa po dili giday ta mobiya sa pagampo sa Ginoo. Kay muhatag man jud ang Ginoo pero dili jud ingon nga diha dayon. Kay nya kuan kanang kung katok ka mo na giingon lagi sa Ginoo katok taw lihok taw kitabangan ta ka katok taw kaablihan ta ka
Mutuod jud ko ana mga kapobre kay ako taas kay kog mga experience. Kamo diha kanang nasa mga OFW kana inyo nasuwayan para nasa kuang nasuwayan tao ni pobre. Na ako nga si kapobre nga grabe ako ang experience nga nasuwayan sa pag-abroad. Tinuo ba yun ako istorya ninyo? Muna kamo katong mga ubang mga nag OFW nga nasa ibang bansa nga kanang maayo inyo mga pagkabutang pasalamat mo gyud kay kita ra bag yung abroad swerte ta unya kita ra bag yung naa sa abroad do na tay tagsa na goal ha English na to ha English British words nabi tay mga goal pero ang akong goal good mga kapobre mao ni akong goal gyud nga mintras bata pa ko di naman jud ko tantong bata gyud tiguang naman jud ko kay 40 kape na medyo ko. Mintras tanto pa bang buhi pa ko, basko pa kong lawas, mao ni akong gigul nga. Kay lisubi pud taon nga wala tay yuta o tay balay nya. Magsigir na tag balhin ani wa tay yuta pawawon tas tag-is balay aw tag-is yuta. Ang ako gi taong gul mao ni akong ampo nga mintas na pa ko diri makabalay jud ko kay lisod baya sad matiguang ta nga wala tay puy ang tarong nya. May tag mayo og kita mupadulong tas kabatanon ni padulong na betes katiguang mo ni giingon di ra kita mubalik sa pagkabata tas pagkabata kung ang hunat ta kung may Alzheimer ta ba ana mo na kung goal mga kapobre ug banginaot ko kanang mga nasa abroad unta ang makuha ninyo inyong mga goal kay karang ako ang goal nako giampon ako sa Ginoo nga maka goal nako ba nga makatukod ko gamayng balay na ako'y sa gamay lang gud na luti di di la puta na manghambog ta nga dako tag balay dili oy kustinto makontinto na ko nga naay higdaan na ay gamayng kalibangan gamayng kusina bisag pinubre lang gud basta happy ha kuan lang ba nga komportable ka nga imuha na jud kay lisod kay watay balay oy kay sigihan tag pahawa may ang atong balay og naanay ligid kay pwede ra itulak iduot nimo nga para mo irog dito sa unahan. Di ba? Mo na giingon mga kapobre nga kita mga kuan ra man jud sa kalibutan jud kay mamatay kita tanan no mga mura naman tag lumalabay ra ba. Lumalabay ra mito sa kalibutan. Pero kinahanglan po sa tao matiguang ta na natay mga nakuan na ba nga mga kanang dili man gud mga kapobre nga habang buhay ta nga naag abroad ta tiguang na ba ya kani ba mag-edad na tag 40 kapin manakit ni mga lawas na di panahon nga maghinukto kasi mo koglingon nga mura kag gakuan ba nga gawon na nga ana kapoy na ka na nya di ba kasurindiro na kasi mong life pa nya saon man nga pa man kay gunahon sa Pilipinas nga imong tabangan di ba so mga kapobre dinhi nilang kukutob mga kapobre mo istoryan lang tag sunod puhon oy nga kanang lami